Duha ka taytayan sa sitio Manghilamon sa barangay Haklupan, Talisay City nga may nagdugtong sa ilang sitio ngadto sa barangay proper. Parihong guba pagtaas sa tubig sa sapa dakong problema sa mga mulupyo. Atong sayron ang detalye sa live report ni Femari Tumabok. Fem. Yaslan, panawagan sa mga residente sa sitio Manghilamon sa barangay Haklupan ang dinaliang aksyon aron masiguro nga way makalas nga kinabuhi. Duha unta ang taytayan sa maong lugar. Ang una, kining footbridge nga mahimong maagian sa mga tawag motorsiklo. Og kining konkreto nga taytayan, apan pasabot sa city engineering nga spillway kini. Nga gisudan sa pagtukod sa niaging tuig, apan nagubatol sa pag-igo sa bagyong Odette. Naangin pa hinuon ang ilang gisaligan nga footbridge kaysa samag nagyungyong na lang kini. Nalapasan ng taytayan nga. Unsa na lang taytayan na mahuman, naguba na lang. Oo. Nga sige lang taod anang temporary. Daghan mang natagak. Sa kanunay nga pag-uwan sa niaging simana, subling nahingawa ang mga mulupyo. Kaysa pagsaka sa tubig sa sapa, ila na usab na sinati ang pagbaha. Tungod kay way laing kaagian, nanawagan sila sa gobyerno nga tabangan. Inaami laing paagi dito sa ubos, dito tabok sa pa, kaya na may footbridge dito, gyapon o mamaanod. Nya maadto mi dito, nya sa timang lapuka sa agianan, dito malisura. O nya layo na kay pag ang mga manarbaho, ang oras di na mamadaan nila maadto sila dito manang ang mga trabahante, mga piyot na diha ka ng mga batanon nga narbaho gisano. O kanang gubaon, kanang galubag. Bisag katon lang footbridge may retiron. Kay kuara man to, usara man nakaligi may problema na. Sa pagkakaroon kinilang temporaryo nga agianan o temporaryo nilang tulay, ginama kini sa gapnod nga lakip sa naanod sa baha atol sa niaging simana nga pagbaha. Apan gikadlukan nila kini nga maagian alang sa mga tigulang ug ilabi na sa mga bata, ilabi na kun moawas na usab ning sapa, kun makusog na sa ang pag-ulan kay mas lay dinhi o peligro sa mas dako niya nga disgrasya. Gani gipakita sa 79 anyos nga si Lolo Jorge ang iyang mga samad sa dihang nahug siya sa temporaryo nga latayan. Matod pa, hapit gud siya malumos netong Biyernes sa hapon. Nya ganang ilan ko anda latayan usarak buok niya napanit mas tawin dangog mo na. Hug ko ana nga tulawom. Nya di man matugka di lawom kay nang tungod na dapit nga ri. Kaya lang gani, hidunayin katabong, guwapa, na. Patiyan ang tanan napita diha. Ang action agad team ni Mayor Samsam Gulyas, ang city admin ug city engineer, inisyal nga nihimog damage assessment. Ilaw sab gitarong ang temporaryong agianan nga gihimo sa mga mulupyo niadtong Sabado. Gipasalig sa mayor nga karong adlaw sugdan ang pagpataod sa temporary footbridge nga mahimong kaagian sa mga tawo. So right now we're making a makeshift. Then within 3 weeks mahuman ang temporary footbridge. So makeshift sila for 3 weeks. Within 3 weeks mahuman ang temporary footbridge. So kanay lahang magamit. Then mag-start na construction. It will take around I think until December para sa permanent na footbridge. Ang barangay na sila'y kuan dito project sa barangay murag i-bidding na nila karon. Murag i-post naman siguro sa PhilJeps. Katong naguba nga spillway ila to taoran og culvert mga duha or tulo ka patong siguro. Lan gibanabana nga mulanat og tulong ngadto sa 4 ka bulan ang pagpaayo sa karaang footbridge samtang magpatabang ang lokal nga kagamahanan ngadto kang 1st District Representative Ria Gulyas aron matukuran og konkreto nga taytayan nga mamahimong maagian sa mga sakyanan. Lan Fem, ako lang pangutana, bagyong Odette pa ni na damage ni kaning tulay ngano hangtod karon wa pa man ni siya ma-action eh. Lan gipasabo sa city engineering ila pag-survey nila ila nang takining hatagan og budget apan tungod kay giuna man ang pagpagawas alang sa mga financial assistance para sa mga talisaynon nga napiktuhan nitong bagyong Odette. Hinungdan nga nalangay ang paghatag niini og budget og naabtan pa usab sa election ban hinungdan nga karon pa kini na hatagan og budget nga mokabat og 6 milyones pesos. Iuna ang kining sa footbridge, ang kining karaan nga footbridge lan. Okay, kining naso yung project kung sa man ni siya ubos sa national or sa local government unit? Lad matod sa City Engineering Office nga sa budget kini sa lokal sa city ni kani lan.
Sa pagkakaroon, Fem, wala yung option ng mga tao niya asa sila dapit mo agi kay kanunay ta makasinati pag uwan, pagbaha unya gani igingon to imong gi-interview kaganina nga daghanang nangatagak unsa may mga pamaagi karon sa atong LGU aron mas safe ang mga mulupyo dihang dapita. Lan mo tumatod ni Mayor Samsam Gulyas nga giuna nila og himo karon katong makeshift mo ni siya ang dako-dako na ni siyang temporaryo nga latayan sa mga residente sa maong lugar ug isunod na usab dayon sugod na karong simanaha taod nining temporary gitawag gihapon nila nga temporary nga footbridge mas ligon-ligon ni siya kaysa katong naunang naagian ginato ganihalan kaga niadtong niaging weekend mas ligon pa niadto samtang usab ang barangay usab magpataod usab kanang spillway kanang gipasabot sa mga residente nga ikaduhang taytayan kanang konkreto gipasabot sa city engineering nga di kana taytayan kundi spillway nga lakip sa naguba kay wala man pud na siya nahuman sa niaging pong tuig na abtan og Odette. Lan. Okay, daghang salamat, Fem Marie. Tumabok.